pod karon mga kasama live via Zoom si Sir Dato Yusof Ahmad II, Revenue Officer 2 sa Bureau of Internal Revenue 113A West Davao. Sir, maayong buntag. May buntag sa tanan. Good morning. Yes po, welcome sa toang programa sir kay nakita man pud gud ko og advisory gikan sa BIR bahin sa kining registration daw sa mga nag-file pagkakagawad, kapitan or SK officials karong barangay and SK election. So dunay latest advisory ang BIR bahin sa ilahang registration and tax compliance. Kay basin po ay sir madagan mi dinhi at least kabalo na mi daan. Sir Dato, necessary ba alang sa mga individual nga mag-file og certificate of candidacy for national and local elections? Alakip diha ang barangay and SK elections nga magrehistro sa BIR, magbayad sa kining registration fees, Sir Dato? So, good morning sa tanan. So, sa imong question, ma'am, dili required na dili prerequisite pag-register or pagbayad sa registration fee sa mga kandidato na mag-file og certificate of candidacy. Pero ang kandidato pwede sila mag-register as BIR taxpayer EO98 or katong mga dili taxable na taxpayers. Then dili siya required magbayad og annual registration fee. So kato dili siya prerequisite, so any candidates na mag-file og candidacy kato pwede ra kung gusto nila mag-register, register lang as non-taxable taxpayers under EO98. Okay, at least klaro sir. Kay basin unyag matingala na lang sila nga agoy daghan mademig bayron nun sa BIR. Sir, kung ang kandidato pod kana ganing mag-accept og donations or ma-involve siya sa any business, maghimog campaign related nga purchases or financial activities suman silang filing, unsa pod ang BIR related requirements nga ilahang i-comply? So kato pag makadawat na og ang kandidato makadawat na og mga donations, contributions para sa ilahang expenses sa pag campaign, so kinahanglan nata mag-register. So if ever katong before kay nag-register ka as non-taxable, which is katong sa EO98, need nimo i-update ang imuhang registration to 1901, so as a political party or candidate. So kato if ever pod na if ever na nag-register na mo og 1901, required na pod ta magbayad og registration fee, which is 500 pesos plus 30 pesos na doc stamp. So kato required lang siya pag nakadawat na mag-donation or na mo'y bayaran ng mga purchases na subject to withholding, or kung involved mo in business, kato, required na mo mag-update or mag-register. So, kato. Okay, sige, salamat sa impormasyon. I hope na noto sa itong mga kandidato. Dili sa mo magbisi-bisi di ang pangampanya, kawapay pangampanya, paminaw sa mo din has BIR. Ito po'y obligasyon, sir, sa kandidato, political party, or contributor, in relation sa ilahang kampanya related sa income payment, sir. So if ever natay mga purchases na, so ang isa sa obligasyon nato is mag-withhold og taxes. So ang withhold, kung natay purchases, let's say kandidato natay purchases sa mga goods or services, need na nato mag-withhold og 5% creditable withholding tax. So if natay payment na let's say 2,000 pesos, withhold na natong 5%, so na ay bawasan nato tog 10 pesos. Ang 10 pesos kay ibayad nato sa BIR. Okay, sige po. Unsa pod ang mga records, sir, nga kinahanglan i-maintain sa kandidato ug ang kandidato magdawat og donations or campaign contributions, unsa po required documentation ana, sir? Wait lang po. Ang required nato na documentation kay first is dapat natay record sa ato ang contributions, donations, and expenditures. So kining record na ingani kinitong books na required nato iparehistro sa ato ang sa BIR kung asa ta nagrehistro. So ang books nato dapat i-maintain nato na ibutang nato tanan na records didto na natay nadawat,
na contribution, natay nadawat na donation, then kung natay expenses, butangan po nato kato kung unsang na-purchase nato. So kining mga records nato kay submit nato na sa COMELEC pursuant to RR 8 2009. Okay, sige po. Sir, kini kay penalty ang hisgutan. Nahabay penalty, sir, for non-compliance with BIR requirements. Wait ako. Nag-screenshot po ko, ma'am. Okay, Sorry. laban diha, sir. Nagyon ang ginaboy sa basta live. Sir, Sa to, ma'am. sir, naabaday penalty sa mga non-compliance sa BIR requirements alang sa itong mga kandidato sa barangay and SK elections. Yes. Yes po, ma'am. If ever wala ta naka-update og registration katong mabalaan man na kay natay ginasubmit sa COMELEC na mga records, then if ever katong pag-check namo sa records ninyo wala mo naka-register diri sa BIR, ang registration lang ninyo is let's say 1904 katong EO 98, wala ninyo na-update to 1901 katong mga nakadawat na campaign contributions, natay penalty. So ang penalty nato failure to register, kato mo bayad mo registration fee. In additional ato kay mo bayad tag 25% surcharge, 12% interest per annum o 1,000 compromise penalty. Okay. At least, sir, kabalo na ko nga daghan maday kaayog requirements o ati manon ning mudagan day ka sa pagkakapitan or kagawad. So, murag mo atras lang usa ko diya, sir. Salamat kayo sa Then, mga... ma'am, Yes, sir. Go ahead I-add po. pa na ko, ma'am. Nako i-add pa di ay. Sige so, po. So katong sa pagmakadawat yung contribution or donation, ang una kay, di ba, i-record nato to sa to ang books. Yes. Aside sa ana kay maghatag pud tag non-VAT BIR printed receipt sa to ang supplier or kung kinsa nag-contribute. So maghatag ta ang duplicate ana kay sa atoa ang original copy sa nag-contribute. So ang kato. Okay. Need jud ta issue of non-VAT official receipts. Ayan. Sige, I hope nga na-noto sa to ang mga kandidato, ang mga kinahanglan nga requirement sa BIR. Salamat sa impormasyon, sir. Basin doon na pa mo'y dugang anunsyo diha sa inyong opisina. Go ahead, sir. So on behalf sa RDO 113A West, sa mo ang RDO, Mr. Rialdon, thank you po sa pag-invite unta na mga kandidato nato mag-register if ever nakadawat na mga contributions or na may expenses na subject to withholding, unta mag-register na mo kay para dili ta ma-penaltihan. So thank you po. Ayan. Salamat po kaayo, sir. Until next time. Amping po. Ato nakauban mga kasama, Sir Dato Yusuf Ahmad II, Revenue Officer 2 of Bureau of Internal Revenue, Davao. Be short, straight to the point.